Tig panigarilyo ba ka? Kusog ba ka mo kaon og chichirya? Wala ka ayoy ehersisyo? Paminaw din hikay atong istoryahan ang mga risgo nga mga hinungdan sa sakit sa kasing-kasing. Ana ang World Health Organization, ang sakit sa kasing-kasing kay isa sa nagapangunang hinungdan sa pagkamatay. 4 sa 5 ka kaso sa namatay sa sakit sa kasing-kasing kay tungod sa stroke ug atake sa puso. Mahitabo ni sa mga taong nag-edad ubos pa 70. Unsa ang atong tumo? Gusto ta makabalo kinsa ang peligro sa sakit sa kasing-kasing o kunsaon kini malikayan. Kinsa di ay ang peligro aning sakit sa kasing-kasing? Mga taong adunay taas ang presyon sa dugo, taas og cholesterol level, mga taong kusog manigarilyo, mga taong adunay diabetes, mga taong edaran, naa sa kaliwat, ang pagsamot og katambok o ang kulang sa ehersisyo. Unsaon man kini malikayan, na ay mga pamaagi aron maiwasan kining sakit sa kasing-kasing. Ang pag-ehersisyo sama sa paglangoy, paglakaw-lakaw o pagbike miskin 30 minutos kada adlaw. Masustansyang pagkaon pareha sa pineapple, oatmeal, malunggay, saging, mani ug uban pa. Importante sad ani nga limitahan ang mga pagkaon nga dili masustansya sama sa mga tamis kaayo nga mga pagkaon ug parat. Pinaka-importante sad ang pag-undang sa pagpanigarilyo o pag-inom og alkohol aron maiwasan ning mga sakit sa kasing-kasing. Perminatong hinumduman nalikayan ning mga peligro nga sakit sa kasing-kasing aron ang kinabuhi ay oks-oks.